Yan na. Tawag ni mo. Kamuti. Kaya kay gitulid na oh. Ayan, kay siya kay tulid ikaw. Baw kay mo dahil mo. Ay, Kaya tulid. Sabang harap ko. Ang mga ako diha kay habog ha. Yan na rin sa mga sa akin ko. Sabi diha kay ako itaplik. Ako sige. Ano pag taplik og kuan. 1, 2, 3. Bagya ba? Wala, dili kay makadali dito. Sagahin ko ni. Nanay! Nanay! What? Tama. 4, 5, 6, 7, 8. Kanya tayo ni trabaho. Nanay, that's right. Ganda! Sagara ni sumay maayo. Puros gwapo. Sumay, yung presyo gidaot. Na sila naman sagara lagi. 5, Budog mo kamuga. 7. Puro ka nang sa alam. Kwato iso ko nila sa imo ah.